go home. And missing you made me stronger. Then I'd be Superman. If I fly around the world, it wouldn't take me longer than it would to be your man. I fight 1,000 guys, live to die 1,000 lives. Oh, oh, I found another way to make me smarter, just so I could understand. I'll find what you're looking for, just so I could understand. What's up mga silingan? Welcome back sa atong YouTube channel, Kasanta TV. My name is J Hikes, and for this video, morning routine ride lang ang atong buhaton. From Sheiks Flower Shop, moadto ta sa Roro Port sa lungsod sa Cordoba. Approximately nara sa 25 kilometers ang ato ang tindak. Kuyog nato aning ride si Sheiks ang tag-iya sa Sheiks Flower Shop. Usually ang atong buhaton is tindak ratay pila ka oras. Chill ride lang, pasingot gamay, then hunong ta sa lugawan sa Roro sa atong suki. Mamahaw ta og lugaw, then moinom ta og kape sa High Grounds Coffee. Then stay lang tag pila ka minutes, then ride na sad padung pauli sa Barangay Mactan. And for this ride, tungod kay Women's Month ron ang buwan sa Marso, atong hisgutan ang makasagaran nga pangutana, labi na sa mga babae kung tinuod ba gyud nga makadaot sa sexual health sa mga babae ang pagsigi og bike. Riding a bike is harmful to female sexual health, ingon sila. Tinuod ba gyud ka ha? Atong tanawon. Tara! But before na to sugdan ang video, and tungod kay atong i-celebrate ang Women's Month karong buwana, aduna ko may sorpresa sa akong asawa. She always loves cycling, bisan pa sa una katong bata pa siya. Pero nihunong siya og bike. I don't know unsay rason nga nung nihunong siya. Pero pagkakita niya sa YouTube channel ni Miss Aira Lopez, naagni siya pagbalik og bike. And then karon tungod kay idol kayo niya si Miss Aira, aduna tay gift para niya. Lipay kay siya kay naabot na ang iyahang parcel. Morning para palipay sa asawa. Ngamay mo hilig gamay. Asan? Sige, open na na. Tantanahan ba? Yate pakita unsa na ba? Naman sa isa kami yung batang akong Kira o Sheiks Flower Shop, kilid sa motor shop. Parang kayo siya station. Unsa din na siya? Mga rangers. Naabot na yung merchandise. Aira Lopez merchandise rangers. Ayaw dong, di. Nyara. Ana. Okay na. Sige. And Uy, medium man lagi na. Di na masuod nimo. Aw luwag na nimo. Ikuan ko no, iilis ko no. Ano lang? Never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. Ay, hindi ko mabola. Ingnal ba? Shopee! Sa pila? 450. Anya, pila mo na bayaran? Shipping fee is 110. 110. All points na 30. Nya, pila ka na bayaran mo? 547. Nya, mora na t-shirt? Pero ang akong apas, ang sticker agad daw. Wag ko yung nagapas ng t-shirt. Para imuha rin yun. Nya, butang na na yung sticker sa bike.
sa tubangan. Ito na. Ayaw sa giant. Wala na middle. So ari na gibutang ang sticker nasa tubangan. Kaya wa ma-record kanina. So you're now a certified runner. Anong kang Aira naman na ang nice sticker? May labot ka papaluwi lagi. Nautan. Dagan si bangatang wa. So gitaparan gid ang giant. Ayan, Nara, you're certified runners already with the runners t-shirt. So, Basang di padanghan ng Aira Lopez. Mama Aira Lopez, bikini man! So here's to someday. Mauto siya mga silingan. She was so happy and she already considered herself nga official rangers. Miss Aira, nanakay official rangers diri sa Mua, diri sa Cebu. So, padayon ta mga silingan. The first bicycle appeared in Manila, Philippines is on 1889, approximately 471 years after sa pagkaimbento sa bike ni atong year 1418. Kaniadto, mostly ang naggamit og bike is ang mga lalaki lang. I don't know kung sa'y rason, pero siguro tungod sa ato ang culture nga, ang mga babae is dapat demure. Typical dalagang Pilipina, as they say. But after years pass by, daghan na ta nakita nga mga female cyclists. And this encourage some women to ride a bike. Pero, daghan gihapong mga babae ang hesitant nga mogamit og bike. Tungod sa ilang pagtuo nga makadaot ang bike sa mga babae. Is this really true? Tinuod ba yun ka ni? Unsay tanaw ninyo? Although there are things nga emphasize sa mga researchers that cycling is actually beneficial to women, like boosts energy, save women's joints, increase muscle tone, protects heart, it burns calories, it can build strength and stamina to women, it can reduce stress, and most of all, of course, ilang giingon nga pag bisikleta makaayos mga babae nga buntis. Pero dili ko ma-encourage sa inyo na dapat pagsulta mo daan sa inyong obigay ni before mo magbike kung buntis mo. And ang kining tanan nga atong gisgutan, dili may kalalis nga tinuod gyud nga mao'y mahatag nato. Dili lang sa mga kababayan, hasta sa natong mga kalalakian nga mahilig magbisikleta. Pero ni adtong 2012, doon ako'y nabasahan ng articles sa zd.net. Usa ni siya ka website nga naghisgot kabahid sa bati nga epekto sa pagsigi og bike ngadto sa mga babae. And they quote, a new study at Yale published in the Journal of Sexual Medicine shows that riding bikes decreases women's sexual sensation. Ang ilang theory ani nga connection is ang bike saddle daw mupiit og maayo sa mga ugat sa kinatawo sa babae. Mao nang moresulta sa pagbinhod sa ato ang private part. Honestly, ako sa akong part, nakasuway naman sad ko nang maminhod og maayo ang akong private part. Mao nang usahay kung magbike ko, muhunong kog kadiyot, kunuhay lang mangihi, pero ako na detong gi-check kung naa pa ba siya or wala na. May nang atong siguro undaan basin mapatyan tang misis siniguli na to. Basin hinon di na ta makabike. Ang gibuhat sa researchers sa Yale, they invited 48 female bike riders nga kasagaran mo bike og 10 miles a week. Unya ilang gidala ang ilang mga participants didto sa laboratory. Din ilang gi-mount ang ilang bike sa stationary machine. Then gibutangan nila og devices ang mga subject. This device will measure the sensation in the pelvic floor area sa rider. And they quote, the main finding was that the lower the handlebars, the more physical effects the women experience. Likely because low handlebars require the women to lean forward, which in turn put more pressure on the perineum, which is made of soft tissue. The problem was most likely to occur when the rider assumed an aerodynamic racing position.
in which she learned far forward with her back flat. So ilang giingon nga mas mudakpo kuno ang epekto or ma-experience nga epekto sa babay kung ubos ang handlebar sa ilang bike. And then this problem was most likely to occur mahitabo kuno kasagaran kung muassume na og aerodynamic racing position ang mga babay. Kay muduko man ni sila maayo unya mo lean forward sila unya naka-flat ang ilahang back. So meaning mapiit og maayo ang ilahang private part dito sa saddle, dito sa bike saddle. So based ani nga study makaingon gyud ta nga tinud gyud di ay nga riding a bike is harmful to female sexual health. Kaya doon naman sila yung mga devices nga gibutang dito sa mga part nga mo measure sa sensation sa pelvic floor area sa rider. So, ang resulta nisultingon nga makadaot gyud, makaubos sa sexual sensation sa usa ka babay ang pagsigi og bike, labi na kung ubos ang handlebar sa usa ka rider. So, ang study niingon tinuod gyud ay based sa ilang study sa Yale. Unya, muuyon mo ng mga female cyclist nga makadaot na or makaubos sa sexual sensation sa usa ka babay kung magsige og bike. Well, ang maong epekto makagul gyud natong mga kalalakihan, provided no sa mga babay. Pero bisan pa man unsay resulta sa ilahang pagtuon, dili gayud kini makaapekto ngadto sa mga babay nga mahiligon ani nga sports. In fact, we have a lot of strong female cyclists dinhi sa Pilipinas. And uban kanila naghatag na og dako kayong dungog sa atong nasod. Gang uban padayon pang nagpakusog og maayo aron mo excel sila sa larangan nga ilang gisudlan. Ang tanang butang kung pasubraan makadaot gyud. Dili lang siguro sa pagbike kundi hasta sa uban nga mga buluhaton. Pero bisan pa man atong nahibaguan nga adunay kadaot nga mahatag ang pagsigi og bike dili lang sa mga babae kundi hasta sad sa mga lalaki. Pero atong gihapon nakita nga nagkadaghan ang mga mahilig sa bike. Ang uban aron magpadaot, ang uban pang exercise lang. Nasay mo ingon nga tungod sa ilang barkada nadala lang sila or ang uban mo ingon para sa ilang transportasyon. Whatever reasons we have nganong magbike ta or whatever reasons they have why they don't ride, atuan na ng tagsa-tagsa karason. Ang importante malipayon ta sa atong gibuhat ug wala ta nakahasod sa uban. And whatever the result of their studies, dili ka na makatayog sa tinguha sa atong mga kababayan nga mahiligon sa bisekleta. Makadaot man sa sexual nga sensasyon ang pagbabike, dili kini makawala sa kalipay nga ilang mabati panahon nga magsakay na sila sa ilang bisekleta ug musuroy na sila sa lugar nga ilang gusto. Padayon lang mga kababayan, saludo ko ninyo mga female cyclist. Kung naabot mo dinhi nga part sa ato ang video, bot pasabot naganahan mo sa ato ang content. Busa, ako mingon, daghan kayong salamat sa pagtan-aw sa atong video ug daghang salamat sa pagsuporta sa atong YouTube channel. And aron mahimpit ang inyong pagsuporta, please don't forget to hit like button ug subscribe na sad sa ato ang channel, then press the notification bell para ma-notify mo sa sunod nga video nga atong i-upload. And if you support the women's cycling community, please share this video sa mga kailan ninyo nga mga female cyclists. Once again, my name is J Hikes and this is Kasanta TV. Peace! Wishing you'd appear
in